Ang paghibulik ngadto sa Antioquia nga sakop sa Syria. Gawa Kapitulo 14 versikulo 21 hanggang 28. Giwali ni Pablo ug ni Barnabas ang maayong balita didto sa Derbe ug daghan ang ilang nakabig nga musunod kang Hesukristo. Pagkahuman niini mibalik sila sa Listra, sa Iconium, ug sa Antioquia nga sakop sa Pisidia. Gipalig-on nila ang mga tumutuo ug gidasig nga magpadayon gayod sa ilang pagtuo. Miingon usab sila sa mga tumutuo, daghang kalisdanan ang atong kinahanglan maagian sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Sa matag dapit nga may mga tumutuo nga nagatigom, sila si Pablo ug Barnabas nagpili og mga tawo nga maoy mangulo. Nagpuasa sila og nagampo alang sa mga napili ug gitugyan nila sila sa Ginoo nga ilang gituuhan. Pagkahuman niini, miagi sila sa mga dapit nga sakop sa probinsya sa Pisidia ug miabot sila sa Panfilia. Miwali sila didto sa Perga ug unya milugsong sila sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia nga sakop sa Syria, ang dapit diin sila maggikan og giampo sa mga tumutuo kaniadto nga panalanginan sila sa Dios sa ilang buluhaton nga karon nahuman na nila. Sa pag-abot ni Pablo ug ni Barnabas sa Antioquia gitigom nila ang tanang mga tumutuo ug gisaysay dayon nila ang tanang gihimo sa Dios pinaagi kanila. Ug kon sa unsang pamaagi nga ang Dios mihatag og kahigayunan aron motuo usab ang mga dili Hudyo. Ug mipuyo sila dugay didto sa Antioquia kauban sa mga sumusunod ni Jesus.